sila si Ma'am Rotsini Lingganay Tirana uban silang pinalangga nga usa ka buok anak nya niapod si Brother Philip Line tangan Philip Line Diheto atong mga bisita karong gabi una. So si Brother John wala na to ikauban tungod kay last night tanon to kagabi ang ilang crusade basi og mauli na to basi og mas gabi iba maka-apil na to sa din og di sa Lunes bas gabi So karon kami ang niakarne sa ato nga programa. So sa pagpadensunahan atong hangyoon si Brother Isaw alang sa opening prayer. Brother Isaw. Mga higala, magampo kita. Amo nga dalangpanan o silimbahon nga Dios nining taknaa sa kagabhion. Kami magahangyo diha kanimo nga nining taknaa samtang kami magapadayon sa pagpatalinghog nining programa pinaagi sa imong mga pulong nga nagigikan sa balaan nga kasulatan. Unta ikaw magapadala sa imong mga balaang Espiritu Santo nga may magagiyas matagos sa kanamo sa pagsabot sa mga pulong among mapatalinghogan nining nga programa. Magapanalangin ka sa mga tao nga nagapaminaw karon nga nastag sa tagsa nila ka mga puloy-anan or sa bisan asa man sila nga dapit karon nga sa ilang pagpatalinghog nining programa o Dios dili unta mahimong kawang ang mga pulong ilang mapatalinghogan nga nagikan sa bilang kasulatan makahimo ni pagiyas matagos nga modul mo alagad diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw magadugog magahatag sa mga pagampo usab kami nagapakaluoy nagahangyo diha kanimo nga ikaw magapasaylos among mga sala. Kining tanan among ginalaom mga madawat pinaagi lamang kang Kristo Jesus ang manluluwas. Amen. Amen. Okay, padayon ta higala no kamong tanan karong gabi una. Kutob sa namati karon sa atong programa og naglantaw sa atong live program atong broadcast karon kinasing-kasing mo namo nga ginadapit sa pagpakig-uban og pagparticipate karong gabi una sa tulumanon sa kini ang maayong balita. So sa gihapon among ipahinumdum labi na sa mga viewers nga palihog ayo lang mo usa og text ngadto kang Brother John tungod kay di dayon mabasa ang inyong mensahe. Mabasa man gani pero adugay pa niya pag niya na siya. So aron madritso og basa ang inyong mga mensahe gala, dili lang idritso og send sa number ni Brother Libby Claves no sa 0926 88 69758 ato nang kanunayng gihatag aron sa kasayon nga mapadangat dayon ninyo ang inyong mensahe dinhi sa ato nga tulumanon. O niya, o gusto mo nga mopadalag mensahe dinhi sa ato nga live sa Facebook live na to, so send mo og message mahigala na amoy mga importanteng mensahe, mga greetings ba o uban pang mga importante kayo nga inyong ipadangat siya ng mga friend, mga minahal sa kinabuhi. So mahimong inyong ipaagi sa itong programa atong ipadangat ngadto nila. Atong basahon is kahanginan aniya og naamoy mga amos ang gihangyo ang atong mga pinalangga nga mga viewers nga palihog lang pod atong i-like, i-follow nato kanunay ang ato nga programa atong yung sundon mahigala aron masabtan natong ayo. Aniya palihog lang atong i-share pod sa atong mga friend ang ato nga programa para nga daghan mabless mga higala pinaagi sa pagpatalinghog pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Ni ato sang pangumusta atong mga kahigalaan diya sa Mabuli no mga Bible students diya nga ginadumalahan sa atong mga maaptikon sa ngaliman Bible study diya Brother Johnny, Brother Neil John, apos Brother Pat diya no. So maayong gabi inyong tanan. So ug mga adlaw murag naay mga schedule Bible study diha. So alang sa itong mga silingan yes mabuli, sulay ninyo higala o paminaw ang pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Kay importante kay na para nato way makuha nato kundili madugangan hinuon ang atong nakatunan sa pulong sa Ginoo. So sa pagpadusnan sila pa nako ni basahon di anako diri. Siguro si Brother Isaw na ay ipadangat nga mensahe ninyo. Okay, salamat Brother Libby. Alang lang sa tanan nato mga kaigsunan ug mga kaiglan nga nagsunod na itong programa no. Labi na sa ato ang Facebook Live. Amo mong ginahangyo mga kaigsunan nga ato ning i-share ang ato nga programa. Kay pinaagi niya na inyong pag-share sa inyong nga Facebook account, daghan na ta nga makabot o ma-reach out nga mga kalag mga kaigsunan nga makapamati sa pulong sa Ginoo.
Mayuman ato sa dahil nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan din sa Nazareth Seventh-day Adventist Church sa ilahang maabi-abihon kanato nga pag-welcome diha sa iglesia. Salamat mga kaigsunan sa inyo nga kanunay nga pagsunod sab sa ato nga programa ug labi na sa inyo nga pag-welcome sa toa dinha. Ato nga pasalamatan ang pamilya Idar nila ni Auntie Bit, ni Uncle Jose og ni Brother Jojo, ni Elizabeth dinha og mayngon man nila ni kini ang Ate Dende ni Kuya Giovanni og ni Jamjam, nila ni Kuya Jovit, nila ni Tibasyon o ba nila ni Lisa Jane, ni John Lister. Mayong gabi inyo dan tanan. Mayon man sa mga Marikit family nila ni Brother Benji sa day og ni Tinicol, mayong gabi ninyo din ha mga kaigsunan. Nila ni Ate Edna og ni Kuya Chris Montesilio, mga Reglamos family din ha, Nolia family, mga Marikit family, ato mga kaigsunan din ha, mga Galyares family. Mayon man sab sa ato mga kaigsunan din ha sa Bakawan nila ni Mr. and Mrs. Lucy and Butsi Orsal. Ug usab day ni Nanay Tilde. Nay, mayong gabi nimo din na anay og salamat gid kanunay sa inyo nga pagsunod nining ato nga programa. Ni Ate Bibi Nolia og ni Kuya Frido day din sa Paypay Bakawan. Mayong gabi ninyo din tanan kuya. Ate, salamat gyud sa inyo nga tabang alang sa kini ang pagahimuon nga umaabot nga programa sa atong mga kabatan-unan sa distrito sa pagtabang ninyo nga makapag og venue alang sa mao nga programa. Usab ato nga pasalamatan nato mga kaigsunan dinha sa Paypay Church, usab sila nga pagsunod og pagsubaybay ni atong programa. Tanan-tanan na lang ron nga mga kaigsunan nga nagsunod, dili man mo namo matagsa-tagsa mga kaigsunan, pero salamat kayo sa inyo nga pagsunod og pagsubaybay ni atong programa. Hilabi na sab sa ato nga mga viewers nga nagasunod karon sa atong programa. Salamat mga igsoon. Brother Libby. Okay, dengan salamat Brother Isaw. So siguro si Brother Joel na ay imong ipadangat nga mensahe. Okay, wala ra ko no. So padayon ta higala atong basahon ning niya sa tong cellphone nga midangat ka mensahe. Okay ni ay mga mensahe nga midangat dinhi ako ning tanawon mga higala. Ako Sir Libby, sige ra kog paminaw ninyo kay mauna jud ni ang akong naandan kada gabi. So thank you kaayo. Nya dia pagyud. Ato ding tan-awon sa nahan. Okay ni ay mensahe nga nakaila na jud ko kay nagpaila man siya pero di lang niya ipabasa ang iyang pangalan. Ato ning tanaw niyang mga mensahe na mensahe niya kagabi yun yung mga pangutana niyang kasunod-sunod. So ako ning pasalamatan kay amigo kay din ako. Good evening ninyo tanan diha Brad, palihog kog ninyo ampo nga ma-champion. Ato tanawon, ma-champion ang akong bata nga nagduwa para sa championship nga naa magduwa karon sa Lima Badminton Club diha sa Bugo. Player rin ang anak nimo Baday no. Sige lang ato lang i-appeal pag ampos Ginoo. Ano di pag yung mensahe niya og ako lang magampo nga ma-champion ang akong bata basin dili dunggon kay makasasala man ko kay Katoliko man ko. So kita biyan tanan Brad, makasala ba yata pero muduol ita mo ampo atos Ginoo. Okay, nipay aton tanawon. Brad Libby, ayaw jud basaha nga ako ngalan ng number ay wala ko basaha ako lang itipigan gipunbok lang ako sa kong cellphone no kay silingan naman dayta. Okay. Badlibi aswang mangtas kayo ang mga tao. Katao des Badisaw. So basta tani kay amigo man ni Badisaw god. Okay, super black kaayo atong kalibutan. Basta gabi way buwan black yan.
Okay mo, padayon pa ni ay mga pangutana ron atong tagdon gikan ni sa atong amigos mabuli. Diya pag-ibasa na to, mayong gabi Kuya Libby, Badisaw, og sa tanang naminaw karon. Happy Sabat sa tanan, og salamat ninyo Kuya Libby og Isaw sa inyong pagpakugi sa pagpadayon sa inyong programa. Okay, salamat no. Atong programa higala nagpadayon ni tungod kay na ay mga kaigsunan nga mahigugmaon kay sila nga moapil sa buluhaton si Ginoo. Ang tinod pagkasulti ang Ginoo mo nag-support ani kanang makaigsunan nga tabang financially alang sa mga panginahanglan financial sa atong programa. Ang Dios mao'y nagtandog sa ila makasing-kasing. Kanya ilang gipaminaw ang tandog sa Ginoo diya silang kasing-kasing. Hinungdan nga atong programa nagapadayon hangtod karon. Tiyan mo na ang kini ang maing balita year 2002 pa ni. Igo na og 21 ka tuig karon. Kanya ang Jesus is our hope nagsugod atong 2007. Kalois Ginoo until now. Usay moabot ang kabalaka na mo diri crisis usay sa financial tungod kay kinahanglan bayran ni kada buwan kanya sa amo sang mga paglihok-lihok, pagbiyahe-biyahe, panginahanglan na mo. Pero ang Ginoo naragi tao nga gamiton sa Ginoo nga instrumento aron mapadayon, masuportahan ang buhat sa Ginoo. Manangalang sa itong makaigsunan, sa dihang nadunggan ninyo ang pagpanuktok sa Ginoo kasing-kasing ato ning tabangan ang buhat sa Ginoo aron daghan ang makapamati o niya daghan nga mga andam sad nga makatawhan ngadto sa iyang ginharian. Okay, salamat kayo na iampo niya atong programa niya iampo sa bidiri nga nagdumala nga tagaan sad mi og panglawas o niya magbiyahe mi kada adlaw simig motor mauwanan mainitan nga maputkisunan sa misa diha nga magabiyahe samtang magabuhat sa buluhaton sa Ginoo. Okay, karon ako ni basahan ni ay iyam daytong text nga ingon siya wa ko kapaminaw natong nang aging mga gabi sa inyong programa kay gibusdat nako ang akong radio kay naglagot ko ana naguna sa inyo ha naputol doon ang wire sa akong radio. Silingan rin na mo dos mabuli ni. Salamat kayo no. Di na nako basahon imong pangalan. So thank you kayo sa imong mga mensahe. Murag ikaw dito nag-text pod nga katong unsa kahatoy gigamit sa pagbendita dito kay panos. Salamat kayo nga ikaw nagpailakas ka pero di na nato basahon imong ngalan o ang imong number. So, salamat kaayo, no? Nya naidaghan siyang pangutanang gipasupot ni gikalipay na mo ni Brad. Kanya kung makahigayon ka ugma. Murag na ay Bible study diha dapita silang dibot. Diha dapita murag na ay Bible study diha, grupos Bible study. Murag dool ra gina sinyo ha. Ugmang adlaw pwede makatapon ka parang mahatagan kag dugang nga pagpasabot sa Bible sa ato ning gihimo nga dunay mga pag house to house diha in preparation na sa atong maabot nga usa ka semana nga Bible seminar o health seminar himuon nato sa covered court sa Mabuli. So alang sa mga silingan sa Mabuli karong December 16 to 23 atong himuon ng ato nga talagsaon nga seminar diya sa covered court. Unya invited ang mga kahigalaan nato diha kay naidaghang mga butang espirituhanon makatunan nato sa matag tambong nato sa matag gabi. Okay, atong ihatag sa ang panahon ni Brother Isaw alang sa pagbasa nining atong mga kaigsunan o kahigalaan nga niya karon sa ato nga screen. Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby. Nining atong gihimo karon nga live broadcast mga kaigsunan doon na tayo ma-receive ng mensahe gikan sa nagline-line nato nga mga viewers. Aniya si Brother Joseph Kimno watching from Dakit Bugu. Amin sir.
Brother Isaw, mayong gabi usab diha kaninyo sir. Brother Isaw og sa tanan nga naminaw og sa gabi karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Salamat sad Brother Joseph sa imong nga pagsunod sa atong programa. Niasab Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother Isaw, Kialibi og sa tanan nga kaigsunan naminaw karon. God bless. Niasab si Brother MG Pardillo. Good evening ninyong tanan dira Kialibi og kay Isaw. I-greet lang nako ang mga tagay Bitngil nga naminaw sa inyong programa, labi na ang mga Ilustrisimo family o Pardillo family watching from Mansilang, Madridijos, Cebu. Thank you and God bless. Niasabs Brother Erwin Juanes, mayong gabi sa inyong tanan diha from Iusan, Almeria, Biliran. Uy, mayong gabi sa tanan taga Biliran no. Labi na sa inyo din ha Brother Erwin. Niasabs Brother Ronilo Itang, mayong gabi usab kanimo Brother Joel. God bless. Niapos Brother Abner Barrientos, mayong gabi Brother Libby o Brother Saw. God bless ninyong duha watching from Albuera, Leyte. Atulong mi deron Brother Abner niya si Brother Joel. Nya salamat sa iyong paglantaw, pag-view sa ato nga live karon mga kaigsunan din na sa Albuera, Leyte. Niasabs Sister Irene Hilig Cobilio, mayong gabi din diha sa inyo tanan. Mao pa niya nga ato nakita ron mga kaigsunan nga mga mensahe nga midangat din niya sa ato nga live broadcast. Then din niya sab sa Pikas Monitor ato sa nakita nga ato mga kaigsunan ug mga kaiglang kiguuban kanato. Sila si Sister Loida Agdalapis Tumakas watching from Iloilo. Niasab si Pastor Pedro Golina Rosales watching from Kawayan, Masbate. Niasab si Brother Wilski Emel, Brother James Laloses, Sister Ginaline Lumuntad, Brother Judy Rich Mulihon Ditoy, Sister Melidit Banzuela Fuentes, Brother Mark Ortiga, Brother Con Guande, Brother Jivne Jeris Malate. Niasab si Sister Nisabel Villaganas Necesario watching from Kawayan, Masbate. Niapod si Sister Chini Doktora Langido 5 watching from Medellin. Niapod si Brother John Magdadaro watching from Danbantayan. Niasab si Brother John Moses Rosalios Puyot watching from Kumbado, Bagay. Niasab si Sister Irene Hilig Cobillo, si Itko Banis, si Lusa Ronel. Niapod si Sister Roslyn Sabang, Brother Edelberto Higante Sumalinog o Brother Philip Line dito. Sa pagkakaroon mga kaigsunan mo pinitong nakita nga mahigalag maigsuon nga nagsunod o subaybay sa ato nga programa. Alang sa pagpadayon sa itong programa, ang panahon akong ihatag kang Brother Levy Claves. Brother Levy? Okay, dugang salamat Brother Isaw. So ato ning tanawon higala, duha ni ka pangutana atong tubagon karon. Amo lang ay paningkamutan diri matubag ni. Tungod kay daghan ning pangutana si atong silingan masama unya tanong. Okay, di ra ba dinhi ipabasa ang ngalan og ang iyang number. So gipasalamatan naman ni brother nga nakailami nga amigo day kaita silingan lagay kaita. Nya nakahibalo ko nga dugar sa kang nagapamati sa atong programa din sa radyo. Dugar ka nagsunod unya nagtuo mi diri nga daghan na kay kang nakatunan sa mga pulong sa Ginoo. Ani atong basahon nga iyaning mga pangutana. Ang una ingon dinhi nga good evening Brad, sige jud kog ka paminaw sa imo Brad. Naalang ko'y pangutana. Unsa man ni sulod sa among simbahan? Unsa man ni sulod sa among simbahan? Unsa man ni inig sulod sa among simbahan nga manguros man mi? Inig sulod kay ang pagpanguros panagang man sa yawa. Maayo pa siguro adto manguros inig sulod sa buwangan. Mani iyang pilimiro. Ano man kuno inig sulod simbahan manguros man. Kay pag-abog bang ka na sa yawa. Wala may pa kuno tilalig adto manguros inig sulod sa buwangan kay mao man toy lugar didto nga to ang yawa. O niya, ikaduha niyang pangutana, may good ibs na aman among pangadjion, amahan namo nga anaa sa langit. Pangutana Brad, asa man di ay ang inahan? Nga amahan na aman sa langit, asa man ang inahan Brad? So yung ipangutana, kay ang pag-ampo ng gitudlo, amahan namo ang sa langit.
ang pangutan nag-asa mang inahan. Naagoy amahan, di na po inahan. Mo ni iyang gustong pakisayran. Asang inahan kay ang gitudlo nga pagampo ilang pangadji daw amahan namo naa sa langit. O niyang isa may tungod sa panguros nga ang point lang nga namo ko inig sulod na simbahan manguros man may pakunot tingalig adto manguros inig daig sulod sa buwangan. Okay, salamat nining imong mga nindot pangutana. Brother, hinaot pa nga ang Dios magpanalangin nimo uban sa imong pinalangga nga asawa, imong mga anak, imong mga silingan di atong mga silingan, unta ato mga silingan Dios mabuli. Ginaot pa nga ug adlaw sulay ninyo ang pagpaminaw sa mga Bible study nga himuon diha sa mabuli, no? Naamo sulod diha kada adlaw ang atong maliman sila si Brother Johnny Mainit og si Brother Neil John Bersero. Mustart siyang suroy karong Lunes diha sa mabuli nga kadto nakasuroy sa atong Huwebes. So paspasan naman ning tubag, unang motubag si Brother Isaw, niya ikaduha si Brother Joel, o niya akon tapuson mahigala. Okay, salamat Brother Lebe nya ato sa pasalamatan ang atong higala nga nagpadangat sa maong pangutana. Bahin ni mong pangutana higala nga nganong ining sulod man sa simbahan manguros man. Hinungdan ngano nga manguros sulod sa simbahan kay maumay doktrina or pagtulunan nga gitudlo sa simbahan. Unya sakto na ang imong gisulti nga ang pagpanguros panagang na sa mga dautan. Kay ngani kung ato nga tan-awon mao man sad ni ang gitudlo nga doktrina sa inyoha nga simbahan god. Kung ato ning basahon sa balasahon sa Catholic faith nga binisaya mga kaigsunan nga sinulat ni Bishop Louis Larabua, Muro, page 363 nato makita, nagisgot nga nag-ingon, ang doktrina sa pagpanguros wala tukuran ni Kristo, kundili kini gitukod sa Roman Catholic Church o kini dili makaluwas sa tao. So kung imong lantawon og susihon, sumala sa inyo nga sinulat or sumala sa referensya kaugaling ng libro ninyo sa inyong simbahan nga sinulat ni Bishop Louis Larabua, nagsulti siya nga ang doktrina sa pagpanguros wala tukuran ni Kristo. Bot pasabot, wala gitudlo ni Kristo. Kinsa may nagtudlo, kinsa may naghimo, katong padayonon, kundili kini gitukod sa Roman Catholic Church. But pasabot gihimo sa Roman Catholic Church og sumpay og kini dili makaluwas sa tao. So ato gatiman-an mga kaigsunan, diha sa sign of the cross dili ni siya makaluwas sa tao og labaw sa tanan dili ni doktrina nga hinimo ni Kristo kundi hinimo lang ni sa simbahan Katoliko. Hinungdan nga inigsulod ninyo sa simbahan manguros mo kay nga man mao man na ang gitudlo sa inyo nga doktrina nga inigsulod sa simbahan or asa manguros mga kaigsunan og makigalan kay para asa man day ang sign of the cross. Kung atong basahon ang Fagber Catechism page 10 nag-ingon the sign of the cross drive away the devil. Unsa gani ang gisgutan? The sign of the cross drive away the devil. Ang pag-sign of the cross kuno mga kaigsunan ug mga kiglan maoy pag-abog sa mga dautan nga espiritu or sa mga yawa mga kaigsunan. Muna nga kung imong lantawon og susiyon, makita gid nimo nga gisuno gid ni sa mga membro sa Roman Catholic Church ang sign of the cross. Pero ang problema lang mao kini. Kung imong lantawon og susiyon, ang gitudlo sa mao nga basahon, ang sign of the cross is drive away the devil. Pero kung imong lantawon og susiyon, ngano man nga sulod sa simbahan, mag-sign of the cross mo man, nga ang inyong inyong atubangan dili man na devil. Di ba? Dayon, kung imong lantawon og susiyon, sa sinulat ni Cardinal George Parley sa Catholic Encyclopedia Volume 4 page 526 ingon ani ang gisgutan kung ato ning tanawon. The sign of the cross is at once the initial and memorial of the name Thamos. Ato ginantimanan. The founder of paganism and as such a finting military pontifical and ecclesiastical in sign of Rome and her church.
ang sign of the cross, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kini ang memorial of the name, tamos ni siya kung imong tanawon. Then kung imong padayonon, nagingon the founder of paganism, and as such a finting military, pontifical and ecclesiastical in sign of Rome and her church. Ang sign of the cross, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, iya kana sa mga pagano, og dili iya ni Kristo, dili iya sa Ginoo, kundi iya nga pagtulunan sa mga pagano. Ang gisgutan mao nga in sign of Rome and her church. Nan kung atong padayon nagingon, in our own day, the doctrine of the cross is received as a mark for illiterate people. Kung imong lantawon og susiyon, ang nagsulat og nagsulti nini si Cardinal George Parley, one of the member of Roman Catholic Church. Diin niya gisulat sa Catholic Encyclopedia Volume 4, page 526. Unsay ang gisulat? Ang tao nga naghimo sa sign of the cross, siya usa ka tao nga ignorante. Mao na gisulti ni Cardinal George Parley, mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung nga inyo nasayran nga ang sign of the cross sumala sa Roman Catholic Church nga sinulat, mga kaigsunan og mga kaiglaan, gitawag ni siya dili tinukod ni Kristo kundi hinimo lamang sa simbahang Katoliko. So pasabot, doktrina kini nga iya sa simbahan og dili doktrina nga iya sa atong Ginoo. Now, kung imong lantawon og padayonon, mga kaigsunan og mga kaiglan, nagisgot nga nganong puro man lang amahan, asa man dayang inahan. Kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaiglan, ang Dios nagsulti nga nagingon kung ato nga basahon. Isaias kapitulo Isaias kapitulo 58, mga kaigsunan, ingunani ang atong makita. Nagingon din niya 59 kapitulo 59 versikulo 2 sa Isaias, nagingon, apan ang inyong diniya mga kaigsunan, dunay gisgutan diniya kung ato ni nga lantawon nga naghisgot, mga kaigsunan. Isaias 55 versikulo 8, kay ang akong mga una-una dili mao ang inyong mga una-una, ni ang inyong mga dalan akong mga dalan nagaingon si Yuba. Nining bersikulo, mga kaigsunan, nagisgot nga ang paghuna-huna sa tao ug ang paghuna-huna sa Dios dili managsama, og ang pamaagi sa Dios ug ang pamaagi sa tao dili managsama. Kung ang tao, mga kaigsunan, makahimo og makamugna og anak, kung siya ang babay og lalaki, kung ang tao, mga kaigsunan, makahimo og kini ang makamugna og tao, makahimo og bata nga naa sa kauban babay og lalaki, sa pagbuhat sa Dios sa tao, mga kaigsunan og mga kaiglan, wala sa kauban nga babae. Kay kung imong lantawon og susiyon, dili sa sama nga sitwasyon og kaagi ang pagmugna sa Dios sa tao og ang pagmugna sa ginikanan sa ilang kabataan. Kay kung imong lantawon og susiyon, diha sa pagmugna og pagbuhat sa Dios sa tao, mga kaigsunan og mga kaiglan, imong makita nga gihimo og giumol sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. So imong makita ang kalahian sa pagmugna og pagbuhat sa Dios sa tao og ang pagmugna og pagbuhat sa kini ang ginikanan sa ilang kabataan, mga kaigsunan og mga kaiglan. Diha sa pagsulti nga hain man day ang inahan nga puro man lang amahan, natural nga mahimong puro amahan, mga kaigsunan og mga kaiglan, tungod kay sa balaan nga kasulatan sa pagampo mao man sab ang gitudlo ni Kristo nga Mesiya mingon, kung magampo gani kamo, inyong himuon sama niini, amahan namo ana ka sa langit. Kung imong lantawon ang gisulti ni Kristo o ang gitudlo ni Kristo, hinungdan, mga kaigsunan, nga sa ato karon, ato nang nadala, ato nang gituuhan, ato nang gihimo, kay man may gitudlo sa balaan nga kasulatan. So kung imong lantawon og susiyon, mga igalag maigsuon, ato nga timan-an nga ang gisulti sa Dios sumala sa balaan nga kasulatan, ang paghuna-huna sa tao o ang paghuna-huna sa Dios dili managsama, ni ang paghunao ang iyang pamaagi o ang pamaagi sa tao dili usab managsama. So alas maghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother Joel Terana. Okay, salamat Brother Isaw, no nya ato sa pasalamatan ang ato ang higala nga nagpadangat nining maong pangutana. Ang maong pangutana duha man to.
ang unang pangutana nga naghisgot mahitungod sa pagpanguros nga nigsulod lagi kuno sa simbahan, manguros man sila nga abog man daw na sa yawa unya mas maayo unta kuno nga manguros didto sa buangan kay siguro dong yawa, no? Okay, so ikaduha po niya pangutana naghisgot man nga naghisgot mahitungod sa amahan namo kanang pagampo ba amahan namo nas palang mga langit nang iyang gipangita asa man dayang inahan kay amahan raman. Salamat na nahigala niya adto tas una nga pangutana ato tong tagdon kanang maghisgot ug mahitungod sa cross, no? Kining cross mga higala wa gitay problema ani. Ang pagpanguros diha nata magka-problema kung itudlo gyud sa ato gyud nga kinahanglan tang manguros. Pero og tanaw natong balang kasulatan wa gyud magtudlo nga manguros ta. Pero hinuon kay pangutana man ato lang gamiton sa pagtuki ilahapon nga kanani ang libro o kaning gitawag Doktrina Kristiyana para instruksyon de los niños in lingua Bisaya gikuan ato ning pinalit dinhi sa simbahan sa San Vicente sa Bugo. Onya dinhi sa pahina 3 dunay mga nakadetalye dinhi kabahin sa cross kung unsa gyud ni ang cross base ani nga libro nga mao nga pagtulunan. So iyan ni sa Roman Catholic, no? So atong basahon aron masayod ta unsa ning pagtulunan sa pagpanguros diya sa Roman Catholic. Matud ta dinhi sa pahina 3 sa mao nga libro Doktrina Kristiyana nagingon dinhi pagtulunan sa mga Kristiyanos. Katungdanan sa mga Kristiyanos nga tanan nga magdebosyon sa timaan sa Santa Cruz kay dako uyamot ang pulos ta kaniya tungod kay mao'y hinagibanta nga mga Kristiyanos nga iga hingilin og igabugaw nato sa yawa. Mao na atong mabasa dinhi. Kay ang yawa mahadlok uyamot sa cross. Busa kon manguros kita ayohon ta kaayo ang pagpahamutang sa pagpanguros kay gipangalasagan ta ang atong lawa sa cross aron dili kita doolan sa yawa o gikrusan ta ang atong agtang aron dili kita pagatambungan sa yawa sa mga daotang hunahuna. Okay, hunong ta ni ato ning tagsa-tagsaon. Matod pa dinhi sa unang nga point dinhi ingon siya dinhi nagingon dinhi sa atong gibasa kay ang yawa mahadlok yamot sa cross busa kon manguros kita ayohon ta kaayo ang pagpahamutang sa pagpanguros kay gipangalasagan ta ang atong lawas sa cross. So panilipdan ani sa unang punto nagisgot dinhi nagingon dinhi sa unahan gikrusan ta ang atong agtang aron dili kita pagatambungan sa yawa sa mga daotang hunahuna. Na makakita bitaw tanong nga manguros krusan man gyud ng agtang pero human gikrusan kay aron dili dungawan sa yawa bisan unsa naman siya masulod sa hunahuna. Ni kaduha gikrusan ta nga atong baba aron dili kita magkapamulong sa mga dautan nga mga pulong. Daghang putag nakit-an nga manguros pero human sa pagpanguros dis baba kusog man pud mamalikas, no? Ato ning tukion ron kung unsay koneksyon ani. Giingon sa unahan gikrusan ta ang atong dughan aron dili kita magbuhat sa mga dautan nga buhat og kon manguros kita ingon ta niini tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway bawion mo kami Ginoong Dios namo sa ngalan sa Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo. So mana ang atong nabasa dinhi sa kinini ang Doktrina Kristiyana sa pahina 3. So ato makita mga higala nga ang krus day panalipo daw ni siyawa, no? Makita nato dinhi. Pero wa nato di gyud nato mabasa sa Biblia nga gitudlo nga butangan nato og krus atong lawas pangurusan nato, no? Iya ra ni sa Roman Catholic. So ang pangutana karon tinuod ba gyud kaha nga mahadlok ang yawa sa krus? Dili gyud mahadlok mga higala nga naman. Kay gani sa paglansang sa Ginoo didto sa Kalbaryo sa krus, ang yawa nalipay baya nagtuo siya nga nidaog na siya kay giglansang na si Kristo dito sa cross. Pero diay naguol siya mga higala kay sa kamatayon ni Kristo dito sa cross kadaogan da ito. Okay, mao man tay gisgutan sa Juan 3:16 nga ihatag ang iyang bugtong anak, ihatag sa amahan iyang bugtong anak aron sa pagluwas ng katawhan.
didto to mahitumong sa krus, sa Kalbaryo, sa krus mga higala didto sa gilansangan ni Kristo. O niya wa magtudlo nga gamiton ang pagpanguros aron ta maluwas, kundili kadtong pagpakamatay ni Kristo mga higala didto sa Kalbaryo sa krus, mao na to siya nga paagi nga diin kita maluwas kana kon mutuo ta. Pero sa paggamit nato sa pagpanguros dili mahadlok ang yawa na. Nga naman wa man ay kahimuan atong tanawon og kanus ana nagsugod ang doktrina sa pagpanguros, no? Dinhi mga higala, doon na tayo mabasa dinhi sa libro nga gitawag og Babylonian Mystery Religion, page 51. Matod pa dinhi, dunay mga mabasa nato dinhi atulaning kuhaon ang importante kayong punto. Nagingon dinhi, long before the coming of Christ, pagan used the cross as a religious symbol. Atong nahibawan nga matod pa dinhi, sa wapa mo nga si Kristo, ang mga pagano nagagamit na og cross sa religious symbol. Ilhanan na nila nga sila na so cross ang ilhanan. Unsa may gisgutan di sunahan nagingon, the ancient world used many variation of form of the cross. Ang karaang mga tao kaniadto katong mga pagano nagagamit sila og nagkadaiya nga porma sa cross. Gani dunay upat dinhi nga atong makita mga higala. Una nga porma sa cross, ang kahoy giikis. Cross na nila kay mamanay nagkalain-lain nga porma. Ikaduha, kadtong porma cross gyud siya, nagkuros gikan sa taas padung sa ubos, ang gitas-on padung sa ubos, mapod ang katas-on sa gibaba gikan sa kilid sa tuo padulong sa tunga ngadto sa pikas daplin. So nagplus gyud siya nga tupong padung babaw, ubos o gisig ka kilid. O nga ikatulo nga porma sa cross, kadtong murag letter T nga batuganan sa manok. Kana bang batuganan sa manok ba sa kanang igtatari bitaw? Ingon na nao man paghigot. Butang na nag-T. Ikatulo na nga porma sa cross. O ang ikaupat, maoning paingon sa taas, paingon sa igbaw, taas kayo, o niya ang babag sa tunga, mubo. Amo ang cross nga atong makita karon sa present time nga ang iugsok nato nga cross taas dapit sa ubos. Dataas kayo o niya ang babag ang horizontal, mubo ra. Mani ikaupat nga porma sa cross. So mo ginagamit sa mga pagano kaniadto. Okay. Atong tanawon sa unahan. Atong tanawon ri sunahan. Sa Babylonian Japon Mystery Religion page 51, nagingon din sunahan. Centuries before the Christian era, the cross was honored as a religious symbol by the people of Babylon. Gigamit din sa una mga higala kining cross nga pag-ilan ni sa mga tao nga nasod sa Babylonia. Naging pusunan, it is seen on their oldest monuments. Makita po na silang karaan nga monumento. Unsa may nakabutang dito? Matod pa din, historian says that it was a symbol associated with Tammuz. Kinsa ni Tammuz? Mao kini si Tammuz ang Dios sa mga laki nga fertile. Daghan kini siya og babae, no? Okay, padayon kasunahan. From Babylon, the cross spread to other nation and was associated with paganism long before Jesus' crucifixion in AD 31. Wa pa na ma-crucify si Jesus Christ, nana din mga pagano ang nagahimo. Sunod, arita sa kang Constantine, atong paspasan kitong oras, kusog yung dagan. Naging sunahan din Constantine famous propelled the use of the cross as a symbol when he reported saw a vision at the Battle of the Milvian Bridge. Si Constantino pod nga inila kayo, mao man gisgota agi nahimong bantugan sa Roma, imong emperador. Constantino famously propelled the use of the cross as a symbol when he reportedly saw a vision at the Battle of Milvian Bridge. Na siya nakita nga damgo ba o pananawon nga mudaog gid sila sa away dito sa katong gubat nila sa Milvian Bridge. Onya kay nakakita man siya sa mao nga damgo nga gamiton ng cross. Matod pa din sunan, the vision showed
a cross and the words conquer by design. The subsequent victory inspired Constantine to conversion and he began using the cross on the standard of his army. The cross thus became widely known across the Roman Empire as a symbol of Christianity. So kini nga na-spread out gikan una sa pagano dito sa Babylonia hangtod na abot kang Constantino ni inspire mayos Constantino mga higala tungod siyang nakita nga damgo ba o nakita ni siyang damgo nga mudaog sila sa away sa gubat tungod sa cross mutong gigamit niya siyang mga army og nidaog man gid siya og sugod adto gihimo kini siya nilapad kini siya og gihimo siya og nainila siya nga kini nga cross ni sa Roman Empire unsay sumpay as the symbol of Christianity. So gikan sa Roma mga higala ginganlan lag Kristiyano or mga Kristohanon kadtong nagdala-dala sa cross pero iya dayto ni Constantino mga higala nga gi-promote gikan dito sa pagano mga higala dili dito gikan sa balang kasulatan. Pero doon sa mga tao nga nagagamit sa unang Korinto 1:9 nagis 1:18 nga ang cross doon nagoy gahom. Pero katong tanawon sa nagkadaiyang version mga higala giklaro dito nga dili ang cross na gahom kadtong gilansang sa cross mao toy dunay gahom kagitagna to siya sa Mateo 1:21 ngadto sa 24 nga giingnan si Maria manamkon ka og usa ka anak or batang lalaki nga magaluwas siyang katawhan. Asa man luwas ang katawhan? Giluwas niya ang iyang katawan didto sa Kalbaryo sa cross. Giduphan ni Ginoong Hesus dili ang cross mo'y gamahanan kundi kadtong gilansang sa cross mao toy gamahanan mga higala nga si bisan kinsa ang mutuo ni atong tawhana o ni mutuo nga tawo ni atong gilansang sa cross mao si Ginoong Hesus mahimong makabaton og kaluwasan mga higala. So mo na siya no? Ikaduhang pangutana sa pangadyon nga amahan mo asa man ang inahan diay kay amahan ra may gisgutan sa balaang kasulatan mga higala walay gitudlo nga inahan sa pagkadios ni Kristo. Ang gitudlo ra din sa balaang kasulatan ang pagkaamahan ra gyud. Wa nay pagkainahan. Nga naman sa pagpakatao ni Ginoong Hesus natawo siya kang Maria, gitawag na tog birhen. Pero ang iyang giila nga amahan si Jose. Sa iyang pagkatao wa siya'y tinud-anay nga amahan. Kay ama-ama ra man ni Maria, si Jose. Pero sa iya sang pagkadios wa siya'y gipaila nga inahan. Kaya ang gipaila mga higala, Dios amahan ra. Wa gipailang inahan. So anha nato makita, dinha nato makita nga ang Dios dunay gahom mga higala nga di nato matuki kung diin siya. Kaya gisgutan dos balaang kasulatan, siya ang sinudanan ug siya pod ang katapusan. Alpha and Omega matod pas pinadayag 1:8 mga higala. So wa natay pangita, wa natay laing makita pa sa balaang kasulatan magisgot sa inahan sa pagkadios mga higala. So alang sa dugang pagpatinaw ning bahina itunol ko kamo adto kang Brother Libby. Brother Libby? Okay, dugang salamat Brother Joel sa pangutan na sab no nga imong gitagaan og katinawan. Siguro sa dili pa ko mopadayon sunahan ato usang ipabasa ni Brother Isaw basig na yung mga tagas ng message. Niya si Brother Jimmy Reyes mayong gabi, Brother Libby, Brother Joel Tarana ug Brother Isaw. Niya sab si Brother Edelberto Higantes Malinog mayong gabi ninyo Brother Libby ug Brother Isaw dinhi sa station. Akong igreet ang akong Papa Jose ug Brad Julito Arididon nga nagapamati sa maong programa. Daghang salamat sa pagbasa, watching from Kabalawan Sugod. May gabi tanan mga taga-sugod. Niya sa Brother Jeffrey is Arrogante. Mayong gabi ninyo tanan, listeners, viewers, broadcasters, praying for all blessings, protection, and good health and strength. Niya sa si Sister Ruth ni Cesario de la Cruz, watching from Nilutungan Island, Kawayan, Masbate. Mayong gabi, Brother Isaw, kag sa mga kaupod mo diha sa station, I'm watching. So salamat Sister Ruth sa imo nga paglantaw niini nga programa nato. Din ato sab nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan nga nag-share sa ato nga live broadcast karon. This evening we reach out 29 shares mga kaigsunan. O pinagi nining 29 shares, daghan na ta nga mga tao nga maminsahian pod sa social media, no? Tungod sa inyo nga mga share. So wala na may napuno nga mensahe, ang panahon ako'y balik diha kanimo Brother Libby.
Okay, daghang salamat Brother Isaw. So ato tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana sa atong silingan sumabuli. Kaila niya gawas pag na medyo may pagkapariente sad mi ani. Salamat kayo nga nagpaila siya. Dila na to basahon ato respetuhan iyang mensahe. Okay, samang orasa are ila Brad Bibot Brad. Akong pangutanon tawagan ako ron si Brother Johnny og unsang orasa ang schedule kay ngani kay bagat ko ugma ilang Bibot Brad. Okay, salamat no. Akong tawagan si Johnny karon nga mao'y maghatag Bible study aron makabagat sab kadiha no. Good evening sir, gabi pamanto akong mensahe sa gabi rada ito no. Karon pa nato nabasa kay ganiha ko nagtanaw-tanaw ko ang silingan man diha na mo nis mabuli. Okay, salamat kaayo brother no. Ining imong unang pangutana nagisgot ka may tungod sa cross. So dihas Biblia kaya Biblia manggod maoy sukdanan sa mga pagtulunan kung iya bas Ginoo o dili ba iyas Ginoo. Diyas Biblia tinuod pagkasulti higala wa gay sugo ang Ginoo nga manguros ta kay mao kana ang pag-abog sa yawa. Wala tay babasa ana sa Biblia kay ang tag-iya ni adto ganing cross nga diin ang atong Ginoo gilansang ang Romanhon, ang Roma higala kay maunay gigamit sa Roman Empire sa pagsilot ni adtong mga tao nga nakahimo o gitawag heinous crime. Grabing kadautan. Dunay upat ka mga punishment for capital crime sa Romanhon gipakanag. Usa ni ana ang pinakangilngig, pinakagrabe, pinakapait na torture higala mao ang crucifixion. So, ang tagiya ato ang Roma. Armas tos Roma diin ang atong Ginoo gilansang dito sa cross. Sa ato karon na may uban dinis Pilipinas sa una na gitawag og electric chair. Ang tao nga i-death penalty palingkuron sa electric chair, kurintihin. Naapo to lethal injection. Sa ibang nasod na tao nga bitayon. Depende na sa nasod higala. Dini sa ato karon murag way death penalty, murag life sentence ang isilot ni adtong grabing makasasala. Pero panahon sa Roma, ang grabing makasala ilansang sa cross. Panahon sa pagkaunsa ang si Kristo gilansang sa cross. Ang importante higala ang gilansang sa cross, dili ang cross. Ang importante ang gilansang sa cross adto pamutuo mosimba kay siya manuluyas gipadangan is kalibutan. Kaya nga itong basa sa Mateo 1:21, pagganganlan sa Jesus kay siya ang manuluyas sigala. Pero ang kadiferensya karos tao di man ingon nagdaot mi kay wa may nang di mi ana gusto gala nga magdaot mi. Pero ang namatikdan na nato ba nagiapil na magsimba sa tao ang cross. Gihimo namang Santa Cruz. Babae din ang krus, santa man, kay laki pa na santo. Gibuhatan og simbahan, Santa Cruz. Musimbag muluhod na dito sa cross. Og pananglitan atong Ginoo, gi-electric chair. Usa man kay tawag po nato ana sa pagkakaroon. Atong tawgon og Santa Cilia Elektrisidad. Unya usaw na ito pag-abog ng yawa kay sa cross magilansang Ginoo. Sign of the cross, crossan ng agdang. Adagan ng yawa, aksyonan lang. Yawa, adagan lang. Pero iro ba, aksyonan ng muglingkod. Dagang iro, hadlok. Karon pananglit, electric chair. Usaw na pag-abog ng yawa. Hana-hanaan ng muglingkod. Mura gas iro, agamuhan, aglingkod, dagan ng iro, unang gukuron ka. O guroy, armala ito. Usa may ingalan po nato ana. Napo tay simbahan nga kuan Santa Armalite kuya ano, pero kay Crossman Santa Cross. Pero wa na sa Bible ang biblical na higala gidugang nagiimbento
matod pa ni Stephen L. Tista ang nag-usas mga nag-compile sa mga tradisyon nga balaod nga gihimos ng makahigalaan nga Romanhon, ang pagpanguros usas karaang doktrina nga ilang gimbento niadtong year 300 AD. Si Kristo nakayam sa langit niadtong 30 or 31 AD. Pero pagkatuig 300 years sigala, giimbento sa simbahan ang pagtulunan ni anang pagpanguros nga may abog sa yawa. Pero ang Biblia, unsa na ito pag-abog ang yawa? Niya itong basaw na sa nakasulat sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 7. Nag-ingon din ang atong mabasa. Matod pa ni Santiago, busa magpasakop kamo nga masinugtanon sa Dios. Apan sukli ninyo ang yawa og kini mo karatil pagdalagan gikan kaninyo. Unsaon din nato pagsukol ang yawa? O pag-abog sa yawa? Ato nabasa ingon diri nga magpasakop kamo masinugtanon sa Dios. Ato ba magmatinumanon kas Ginoo? Musugot pag unsay gisugos Ginoo? Ni ingon sinahan, apan sukli ninyo ang yawa kay ang yawa mo karatil pagdagan gikan hadlok ni yawa higala. Kung ang tao magmatinumanon sa sugos Ginoo. Sa Lucas 22:40, giingnan ni Ginoo sa siyang matinunan, pag-ampo kamo aron kamo dili mahdilinas ngadto sa mga panuway. Oy kuya, wala kinahanglan magmanampuon ta. Ingon ana ang pagsukol o pag-abog sa yawa, magmainampuon ang usa ka tawo, magmatinamanon kung unsay sugos Ginoo. Ingon na Ginoo, sukli ang yawa mo karnel pagdalagan. Unsa pa itong buhaton aron di pa malipat? Episo 4:11, nag-ingon San Pablo, isulob ninyo ang tibok hinagiban sa Dios aron makabarog kamo sa mga lipat-lipat nga mga pagahimuon sa yawa. Kuya day kayo nga itong buhaton, isulob hinagiban. So sa mga hinagiban sa Dios, Hebrehanon 4:12, ang pulong sa Dios, hait pas espada nga duhay sulab. Gustos Ginoo ang hinagiban niya ang iyang mga pulong atong isulob mga higala. Unsay bet pa sa butana, atong kinabuhian ang pulong sa Ginoo. Magmainampuon ta, magmatinumanon tas pulong sa Ginoo, magmasinulundon tas sugos Ginoo. Hadlok ang yawa ni ana higala. Mupurog ang yawa sa dihang usa ka taong mainampuon, matinumanon si Ginoo o sinulundon siya mga pulong. Mupurog ang yawa sa diha nga muluhod o magampo ang usa ka tawo. Eksakto tong ingon sa atong texter nga atong silingan nga amay pag-adto na sa buwangan kay abog ka si yawa. O nga anong masimbahan manguros na aday nga puyo ang yawa sa simbahan kay ato mga abugon adto sa mga bisyuhan nga mga lugar to dito pero ngano di man manguros ito inigsood sa mga bisyuhan ng kalibutan na ano man sood simbahan manguros. So punto natong kwaon nganong ang pagpanguros sigala wa itudlo diha sa Biblia. Gidugang lang nga niya itong year 300. O na niingon sa Marcos 7, versikulo 7, ingon sa Inosos, kawang lang inyong pagsimba kanako, kay inyong gitudlo, ingon nga balaod sa Dios, ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Aritas last pangutana, naghisgot nga, ang gitudlong pag-ampos na mahanamo nas mga langit, asa mading inahan. Higala kung maghisgot ka og pagka-Dios, si Kristo, na ay amahan. O pagkaanak ba? Pagkaanak sa Dios, si Kristo na ay amahan. Pero walay inahan. Walay Dios nga inahan. Kung maghisgot ka sa pagkatao ni Kristo, si Kristo na ay inahan. Pero wa pod siya ay amahan. Nga naman kay si Joseph, di man ito niya amahan. Buntis si Masyawa sa kahilantin ni Joseph. Sa sayang pagka-Dios na siya amahan. Pero wa siya ay inahan. Sayang pagkatao na siya inahan pero wa siya amahan. So ang gitudlong Ginoos kay siya man anak pag-ampo kamo singon ani nga pagi amahan namo nga anaa sa langit. Okay ba naman tayo akong ibalik ang panahon ni Brother Isao. Okay, salamat Brother Levi. Manghigala sa dili pa hingpit tapuson natong programa ni atong closing song may man ang atong closing prayer. Atong hiyon si Brother Joel alang sa closing prayer. Magampo ta. Amahan namo na sa mga langit among gipasalamatan ang imong mga pulong ning taknas kagabihon
nga among napatalinghogan. Ang hinaot kami nga kadtong mga pulunga maghatod sa matag usa kanamo sa pagpangalaga diha kanimo nga matinud-anon. Salamat ikaw magatubag sa among pagampo gipangayo namo kini sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini amayng balita o kaniyong tanan ang mga sukig pinalanggan tigpaminaw mga viewers sa ngalan sa ni Brother John Dihito kini ining mahigala Brother Isa Dihito, Brother Joel Tirana, si Brother Philip Lain Dihito o ba ni Ma'am Rotsini Lingganay Tirana ilang anak kini ining higala Brother Libby Clavis Wengon daghang salamat o maayong gabi kanatong tanan.